Igsuon, magpasalamat kita kanunay sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihatag kanato ug sa iyang pagpili kanato nga mahimong iyang mga anak. Ug bless kayo ta, mga igsuon, kung adunay tawo nga nagsangyaw kanunay sa pulong sa Ginoo alang kanato. Tungod kay kana sila, igsuon, gipili usab kana aron ikaw ug ako, kitang tanan, makadungog sa pulong sa Ginoo tungod kay gusto sa Dios nga atong dawaton ang iyang espiritu nga matinud-anon sa kanunay tungod kay gusto niya nga kitang tanan maluwas. Ikaduhang Tesalonika 2 bersikulo 13. Mga igsuon, angay kaming magpasalamat kaninyo ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa Espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Mga igsuon, gusto sa Dios nga mahimo kitang balaan niya nga katawhan. Gusto sa Ginoo, igsuon, nga magsunod kita kanunay sa iyang kabubuton. Kitang tanan, igsuon, gipili sa Dios. Busa dili gyud kita mubuhat sa mga butang nga sukwahi sa iyang kabubuton. Dili kita mubulag sa dalan nga gusto sa Dios nga iyang palakwan sa matag usa kanato. Tungod kay kitang tanan iyang mapinili. Busa sa kanunay, igsuon, kita moalagad kaniya. Kita magmatinud-anon nga moalagad kaniya. Kita magpasalamat kanunay sa Dios, igsuon, tungod kay pinaagi ni Hesus Kristo kitang tanan makaangkon og tinuod nga kaluwasan ug gusto sa Dios, igsuon, nga kita makat-on sa kamatuoran. Kita makat-on kung unsaon pagkinabuhi nga adunay Dios dinhi sa kalibutan. Busa, igsuon, papuy-a sa kanunay ang espiritu sa Dios sa inyong kaugalingon ug lig-una ug padak-a kanunay ang inyong pagtuo ngadto kaniya. Ayaw kamo padaog sa dautan, ayaw kamo padaog sa tanang hulga sa inyong kinabuhi, kung dili paharia ang Dios sa inyong tibuok nga kinabuhi. Lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagtuo sa Dios ug papuy-a sa kanunay ang espiritu sa Dios aron dili gyud kamo matarog sa tanan nga mga hulga sa inyong kinabuhi. Ug timan-i sa kanunay, igsuon, kitang tanan gipili sa Dios aron mahimo niyang katawhan, mahimo niyang balaang katawhan. Busa sa kanunay salig ug ampo kanunay sa Dios ug magpasalamat kita kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.